ato nasayran nga ilan. Atong pagkabatanon din mga kaigsonan, nato sa kulto sa Kristo. Higmay dito mga kaigsonan. Hallelujah. So dito sa ikaduhang mensahe gyapon sa tumboy nga Dios nagtuon. Mensahe gyapon diha sa tumboy nga Dios. Lahi na po ni siya kahulugan karon, pero nagpasig gyapon ni mga kaigsonan diha sa atong pagkabataan. Amen. Batanon mo tanan diri karon no. Hallelujah. So, ang akong tema mga kaigsonan, nagtumong kini sa imong pagkabatanon. Amen? Sa imong pagkabatanon igsoon. Kung moingon kag sa imong pagkabatanon, daghan kag himuon mga kaigsonan. Daghan kag mga kailangan nimo sa imong kinabuhi. Di lang kay nabamilyado, di lang sila ang manginahanglan mga igsoon. Naputay panginahanglan. Daghan kay tagipang buhat sa matag adlaw. Gusto ta mukaon, gusto ta mulaag, gusto ta mag-enjoy mga igsoon. Amen. Ang atong isgutan karon in Ecclesiastes chapter 11 verse 9 hangtod sa 10. Palihog ko kan kuna mo ibala ang kasulatan Ecclesiastes chapter 11 verse 9 hangtod 10. Sana. Sige. Nakita na ninyo? So, praise God. Ang giyon mga kaigsuonan, mga batanon, pahimusli ang inyong pagkabatanon. Paglipay, samtang batanon pa kamo, buhata ang gusto ninyo. Hallelujah. Ang giyon mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo, ng mga batanon, samtang batanon pa ta, maglipay ta, samtang batanon pa ta, himuon nato kung unsay gusto nato. Hallelujah. Pero ang sumpay mga kaigsuonan, ipadayon nato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Og hinaot nga maning kamot. Og hinaot nga maangkon ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timan-i nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Kita mga kaigsuonan nga mobuhat sa bisag unsa. Amen. Kita mga kaigsuonan, kita nga mga batanon, matod pa sa pulong sa Ginoo nga, buhato na to, nagbaho na to nga itong kaugalingon. Nagbaho na to, sagun sa ni mga buhaton ka, aglaag ka, kaon ka, bukas to ka, unsa ba diya, maglaroy-laroy ka, pero timan na igsoon, hukman gyapon ka sa Ginoo, sa imong pagabuhaton. Amen? Amen? Amen. Hallelujah. So, unsa di angay nga buhaton, brad? Sa day ang buot nga tumong ipasabot. Ang buot ipasabot matod pa sa pulong sa Ginoo. Usay pasabot buot pasabot sa pulong sa Ginoo. Ang buot ay pasabot mga kaigsuonan sa laktod nga pagkaistorya. Ang ato day buhaton mao day na mga kaigsuonan ang pag-alagad day sa Ginoo. Dili day nang mga kasalanan, mga paglakwat siya, mga pagbuhat sa mga dautan, mga binuhatan. Diba? Dili day na mo ang pasabot mga kaigsuonan sa pagtagbaw sa kaugalingon. Dili day sa pagtagbaw sa kaugalingon diri sa kalibutan. Dili day mga kaigsuonan kana ang pasabot matod pa sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pasabot day sa pulong sa Ginoo kato day pagtagbaw diha mga kaigsuonan sa pag-alagad diha sa Ginoo. Munay put pasabot mga kaigsuonan tungod kay pulong man ni sa Ginoo. Pero kung magbasa ka sa pulong diri sa kalibutan, kung magiskot kag magtagbaw, mga dautan kana nga mga binuhatan igsoon. Tungod kay pulong man sa Ginoo ang atong giskutan, ang word nga pagtagbaw kini diha sa presensya sa Ginoo. Amen. Simuna mga kaigsuonan ang pinaka-importante kayo mga kaigsuonan. Ang batanon po ta, himua. Na malipay ang Ginoo. Katatanan, malipay ang Ginoo. Buhatay igsoon. Kung dahil kalipay sa Ginoo, dili sa tao, dili ni brother, dili sister, mga kaigsuonan. Dili, buhata. Ang tanan mga kaigsuonan. Akong pagbasa ha. Paglipay, samtang batanon pa kamo, buhata ang gusto ninyo. So muna mga kaigsuonan.
ang gusto nato mga kaigsoon, we know that ang gusto nato kay syempre nang Ginoo man ta, di ba? Gusto nato nga alagaran nato ang Ginoo. Di ba? Gusto nato ang musimba ta sa Ginoo. Mo na atong isulod sa itong una-huna mga igsoon. Alagaran na ito ang Ginoo. Kinahanglan gustuhon gid nato mga kaigsuonan nga moalagad kita sa Ginoo. Kaya naman sa katapusan nga itong gibasa kay na sumpa itong ay katong sa 9 na hukman kita sa Dios sa atong mga binuhatan. So, mo din ang mga kaigsuonan na pinaka-importante kayo mag-alagad ta sa Ginoo tungod kay naaday mga kaigsuonan paghukom. Amen. Hallelujah. So praise God. In verse 10, naging diri nga, ayaw itugot ang bisan unsa na makapag-uol o makapasamad sa inyong balatian. Amen. Kita tanan mga kaigsuonan na atay mga kagulanan. Amen. Unsa man ang mga kagulanan? Problema nimo sigpatanon pa ka. Di ba naman jud problema nimo? Yung mga nanay hamtong na nga pangidad bitaw ka nang gana ko pangidaron. Ano ko yung mga problema? Amen. Napot tay samad mga kaigsuonan. Amen. So na samad na mga kaigsuonan sa spiritual. Amen. Ayo itugot mga kaigsuonan nga muhamtong nga ang imong balatian mga kaigsuonan masamaran. Amen. I mean mga kaigsuonan, kitang tanan na atay mga balatian. Amen. Na atay mga balatian. Unsa man ang balatian? Sa spiritual na mga kaigsuonan nga balatian. Kita tanan masugot tag sa dili. Atay mga iluom ng mga kasalanan. Amen. Kanang natay mga sala nga malabyan-labyan na nato makasala ta mo na mga balatian mga kaigsuonan ato pagkabatan-on. Daghan kay mga tentasyon, daghan kay mga guliyang sa kinabuhi. Hallelujah. Nay kanang mga baad mga kaigsuonan nga mabut sa tong kinabuhi, mga sala. Hallelujah. Mo na balatian sa laktod nga pagkaistorya ang sala. Mo na ang balatian mga kaigsuonan. Ug imuha na samaran mga kaigsuonan. Ang imong sala mga kaigsuonan, saan pagsamad mga kaigsuonan, saan pagsamad? Kanang sige na lang mga kaigsuonan ba? Di ba? Sige na lang mga kaigsuonan. Ang imong balatian, bisamaran pagid nimo, musamot mga kaigsuonan. Hallelujah. Sumo na mga kaigsuonan, o na ibantayanan, isip nga batan-on nga lagat ta diya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. So mao ta mga kaigsuonan, pinaka-importante di ay kana ding buhaton na tanan mga kaigsuonan nga malipay ang Ginoo. Buhaton na tanan. Rejoice na mga kaigsuonan diya sa pag-alaga diya sa Ginoo. Rejoice na mga kaigsuonan, mamuhat ta. O labaw tanan atong ipakita gid nato sa Ginoo ba nga nang ipakita gid nato mga kaigsuonan nga ni gitang anak mga kaigsuonan. Di kita mosugot nga kuan nang wala tay mahimo. Nalagad ta sa Ginoo niya tay mahimo. Di kita mosugot mga kaigsuonan. Hallelujah. Samtang patanon ba ta? Buhaton nato ang tanan aron malipay ang Ginoo. Amen. Hallelujah. So mo kadto ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. O ginaot ko nga ang nasabtan ato sa gamay lang panalangin mo. So, God bless ka nato sa dalay ko ng Diyos sa balay katapusan kanilang pagpapagod. Pamaya. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Salamat kay Brother Joey sa manindot kay na pulong nga imong gi-share, pulong sa Ginoo no. So, mga kabatanunan, naabay nakutlo. Amen. So katong mga pulungan nga ato na nabati ha, ato agyud tong i-apply sa atong mga kinabuhi. Amen. I-adapt nato sa atong mga kinabuhi. Aron ang atong kinabuhi, namor pa gyud nga kahimutan sa Dios o mahimutang galangiton pa gyud ato bangan sa Ginoo. Bisabay kanato diri ang gusto kaay mapagamit sa Ginoo. Amen. Amen. Kung gusto ta mapagamit sa Ginoo, i-apply nato ang pulong ni Lord. Amen. Amen. Pag naaganit tayong mga madungugan ng mga bagong gadget, gusto nato i-apply na yun, gusto nato makaangkon ta ni ini, gusto ta makamaot ta ni ini, how much more diha sa pulong sa Ginoo? Amen. Mga buluhaton sa Dios, nagikinahanglan nga i-apply, i-adapt nato
nato sa tuwang matag usa. Amen. Kaya mao kini ang pinakalabing importante gyud nga ato ang maangkon, ang pulong sa Ginoo. Ang mabot ang panahon nakita na po gamito sa Dios nga mubarog diri para mo share sa pulong sa Ginoo, mudala sa mga alawiton, muampo, maghatag og paghalad mga alawiton para sa Ginoo. Amen. Mabot gyud na ang panahon makaigsunan. So sa mga junior youth, sila Margin, sila Princess, Cherry Ann, muna po na sila puhon ang gamiton sa Ginoo. Amen. Okay, so excited ang tanan nga gamiton yun din sa itong labing halangdon. Amen. Ato palakpakan ang atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Dahil na ako si Brother Christian sa laing bahin na iyahang pagadalon ko. Okay? Andam na ang tanan. Kabalo na noon. Yay! Yay! Turbaan ko na ba? Turbaan ko na.